Nami ron sa Plaza, Rizal. Kaya nag-crave me of balut. So, I'm not really fan of balut, but we'll try balut tonight. So, gikan da ko nag-pick up sa akong pag-umangko, no, dito sa UB. Kay dito siya nag-eskwela. And nagpa-pick up siya kay mauli na. Nakakita man jud mi aning mga barong-barong, no, kaning mga nagpayong-payong mga balot ni siya. So nilibot mi dinhi sa Plaza Rizal sa Tagbilaran kay kung gabi na ma-transform ni siya into balot stations. mga tanang klase sa balot naa diring dapita, no, lain-lain lang na Penoy ng 16 days na 21 days unsa pa nang uban di ko kay sweeto, no, pero daghang balot diring dapita og medyo mingaw pa, so naka-decide mi nga mo drop by kay mukaon pud mi og balot. May manggate tama o drop di ko ani mangga. Naay Penoy. Oh, na ako nagab. Unsa man nimo ha? Pila ka bok? Isa. Okay. Ay mo te. Okay, duha ka Penoy. Isa nito. There. Ato ya. Sige ra kaon sa inyo agad. 16 days. No, may gana di ko nagsabaw ang kamay. Sure ka, Gob? Ikaw, di ka makaog balot. Dili na ko carry ang 16, but Penoy I can. Lupigan ko nang akong pagumangkong laki kay sukol siya ng 16 days, no? Murag di man gid mada sa ako ang sigmura na ba. Di na ko carry ang so Pinoy lang jud ang kaya. Pinoy lang jud ang carry, pero siya enjoy gid siya kaayo sa iyang 16 days old na balut. Okay, so ang balut is healthy, no, kay kanang daghan siya sustansya, rich in protein kaning balut. On dami kay ang mangga itunlob sa kanang asin gani nga naay sili. Super the best. Super na the best pag yun unsa magiklaro. Basta kay lami siya kagumkum. Yan i-try pug ko og open og kanang 16 days kay nag-request in taon na akong pag-umangkon lagi nga modugang siya kay nakulangan siya sa isa. So ako po ga alig-alig og open nga murag di pud ka mao. Murag mag hadlok naman tan-awon oy murag piso na magyud na padung ba. daghang sabaw. Lami jud kuno kayo higupon ng sabaw, pero I don't know. Di pa ko ready to take the challenge. Manang siya lang ang pakanon. Sa mga gusto mo kaog balot diri sa Tagbilaran, no, naatbang ni gid sila sa kuan. Old Provincial Capital. Unya naara gid dinhi sa Plaza Rizal. Nga atbang sad sa Cathedral ni San Jose. Niya kay nahuman naman kintahay og kaon og balot. Nagsuroy-suroy sad pud mi kay para pahilis pud atong mga cholesterol og everything. Okay, amazing kayo ang I love Bohol nga signage. Dinha kay talagsa ra biya pud ko nga makaanhi diri kong magabi. Karon ra pud nga panahon na naka-chance. So take the opportunity dayon suroy-suroy. Ang mga tao nang gawas, no, kay persang inita gyud, no, init gyud kayo pag kanang udto gani. So ang mga tao manggawas og gabi magpahayahay kay medyo nindot ang hangin, no, kung gabi diri mga pamilya, mga barkada na mga estudyante magpractice og sayaw nya duol pag diha sa cathedral, no. So mao ni strolling sa Rizal Park sa gabi at bang sa Old Provincial Capital sa Bohol.
kay na diha si Rizal nagtindog. Loyo niya ang cathedral. So mao na ang situation kung gabi sa Plaza Rizal sa Tagbilaran City. Kung gusto mag laroy-laroy ng buwan, naadayon diri.